I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Puno nga diha. Ah, ayaw kay nagpaabot si Ricky ini. Kung saan na imong gitype day? Ay koan. Panginabuhian gyapon. Hapit naman tingali na mo man. Kuang pa ni. Hala. Si Paing kuya. Mutago ko kuya. Ha? Ano mo tago maga? Si Buboy magkakaroon. Pero, Imok! Imok! Kadit bro. Kadit sa. Imok! Oh, Unsay buot ipasabot ini, ha? Naamlang ni sinina ni Gingging sa hihayan. kay ako mang gilabhan. Yaman ko lang nabiyaan god. Kay ngano de? Aw, api na kong niya siya. Sus, abi na ko kung sa'yo mo problema. Tabangi bida ko, Imok. Mura na kong mabuang maghuna-huna niya. Aw, ayaw huna-huna ah. Pero dili na ko tuyoon. Musuod yun siya sa kong huna-huna. Kinsay crush ni mong artista? Ha? Kinsay crush ni mong artista? Kuan. Si Ivana Alawi. Pues, si Ibana ang huna-huna ah. Ha? Si Ibana ang sigihig huna-huna. Pauli na sa inyo. Naman kay cellphone, no? Pauli ito sa inyo, naman kay cellphone. Hala, sige. Pangitag mga video ni Ibana, huwag mo sigihag tanaw. Tutukig igmayo. Gamitig antipara. Hangtod nga mo, pilit na siya sa imong huna-huna. Ug wa ka na ilaing mahuna-hunaan. Gawas niya. Mao ba, Imok? Suway dayon. Sige. Ako suwayin. biliban ako ni mo kuya eh. Narispatsar ba tayo ni mo sa Paing? Samad ka. Suwagod. Ako na good ni. Mayon tag mo work to imong gitudlo niya kuya. Mo-work lagi to. Awa niya. Ha? Dugay ra ng tulo ka adlaw. Nya makalimot na siya ni Gingging. Makalimot na siya ni Gingging kuya? Ganun di. Ay. Nansa ka? Nindot mag-uunta to kuya. Kada bang feeling nga na ay nakagusto na ko ba? Nansa? Joke ra kuya eh. Nya, nakagusto man nimo silang sabil. Ha? Maunay gitudlo ni imok nimo? Mauna, ma. Mauna. Ako bidang suwayin. Aw kun mauna. Mauna lang sa day akong buhaton para malimot kong buboy. Bidang kong nalimot na kaniya. Ay mahinumdum pa manggug ko niya usahay good. Ako mauna. Huna-huna ada yun kinsay crush ni mong artista. Ay, daghan man sila dong. Yawa sa di mo, ma. Kinsa man si Brad Pitt? Si Leonardo DiCaprio? Si Tom Cruise? Ay sos, lokal ra oy. Lokal ra. Kinsa man? Ngisi. Kinsa lagi, ma? Ay si Randy Susun og si Ricky Garing. Unsa na? Wala sila magsamok-samok na. Bitaw na. Murag epektibo sa day imong gitudlo kuya. Di kay mura. Epektibo gyud. Di mo sa karakat na kuya. Awa ra gud. Nasudag ko na sa kuha na. Biliban ako. Epektibo gyud. Makabato na kitag kalinaw boy sa atong kinabuhi. Mo ning atong gipangandoy sud na sa dugay panahon di ba? So finally naabot ra gyud. Mao gid kuya. Praise the Lord. Usa na lagi kuwang sa akong kinabuhi boy. Si Bea? Kuha gid nimo da. Oh, natural. Believe. Panguyab big balik. Ay, mo na akong gipangitaan og paagi boy. Kana bang di na gid unta mo sipyat ba? Na ako'y nahunaw-naan kuya. Huna-hunaan. Oh. Unsa man?
patuoho na tos biya, nga himat yun na ka. Sa? Di sa katantong bright, no? Ba't di asa ni mo kung nahuna-huna aloy, boy? Ay di mangod kuya, ako ba, ato mangkuhaon ang iyang simpatiya. Ato siyang patuhoon, nga may kanser ka, Ah. ug pila na lang kabuan ining kalibutan na. Ayaw, boy. Sumingin lang kuya, Di ko eh. epektibo lagi na. Matinuod pa lang niya. Di ko eh. Di lagi. Uy. Ayo. Si Bia? Dili kuya! Dili ko na tinuod kuya! Dili na tinuod ka! Hapit na ka mamatay! Buboy! Ina kung dili na tinuod kuya! Kanain mo gisulti, di na tinuod! Ina kung dili tinuod ka! Hapit na ka mamatay! Dili ko na tinuod! Ano ka, boy? Buboy! Simon! Buboy! Butangan sa nakong sabon akong mataar mamuwa kuya. Excuse me. Ang mga ka na, boy! Yung pagbataa. Buboy! Imok! Buboy! Imok? Sorry, nadugay ko sa pag-abli, Bia. So, Asa si Buboy? O sa to ko nadunggan? ang unsa man? Naghilak pala kito siya. Kung ako masayok, nagisgot siya nga may sakit ka. Waoy. Nasayo para tingali kag paminaw. Pagtarong bitaw imok. Nagtarong manggug ko. Gihid to foot manggug ko nimo. Tugaan ba? Mura kog mahilis ba ya? Tugaan ba? Tugaan? May sakit ka? Buboy? Boy. Yapak panitawhana, bukoy man tawhana. Namuha tuol pag-ayo ang iyang mga mata. Mura gigi ka nakilak. Boy. O sa di problema? Kuyay! O sa di problema imok? Wa lagi problema. Ayog tuuan ang buboy. Sa gani imong tuyo gani? Dili importante nga akong tuyo. Ang imong problema ang importante. O sa gani imong sakit? Wa lagi ko'y sakit. Nagtuon ang buboy. Buboy? Kamula istorya ni kuya. Hindi yun ako kaya. Buboy. Boy! Dami at yung duklong Imok? tawhana. Imok? Bia? Paeng! Paeng, pagdali! Oh, Paeng! ano ba? Pagdali ba? Baan na mag-live siya ron? Dong. Eh? Si Buboy, oh. Ano naman? Siya man tong paspas nga nilakaw palayo. Haskan! Si Boboy ram din na. Pero naghilak siya, Paeng. Ha? Nakakita gyud ko pagawas niya sa ila. Naghilak gyud siya. Uy. Ngano magkano? Tugaan nila gugos tinuod imok? Amiga man ka ta. Ano di man kamutugaan sa tinuod? Tinuod lagi akong gisulti. Wa ko'y sakit. Kabuang na tong buboy. Kabuang? Namuha man ganito iyang mata? Kabuang na? Ay, nangilambos to siya, wey. Gisabunan tingalig daghan ang mata, mao nga namuha. Nga naman yung mo din ay magagay mo. Nga naman din ay magagamutugan ako tinuod. Lugaw, inis. Di na mahinukot tuhuan. Imok, tugaan na lang kung tinuod, good. Ayan lang kung pag-deny. Kung sa mga mo sakit. Kung ganong pila naman ang kaadlaw kayo ng kalimutan na. Bia. Makinig ka sa akin. Paminaw ako. Unsa man ako pagkasakit in taon. Nga healthy man nga akong gipangkaon. Ayaw lagi tuwa ng buboy. Gifrang krakado. Giprang? Nga no, naibawabagod mong daan nga maani ko. Wa! Diba? Pero nakadungog ko ganiha sa tanagi sulti ni Buboy. Maong ayaw na lang pag-deny. Matay, di magiging mo to si Bia. Ay mo, please! Please! Imok, sultihin na lang kong ko. Uy, Bia, Sultihin nausa na na ba lang tawag kung ko? tinuod ba? Unsa ginay mo sakit nga inihap ng malay mo mga adlaw. Unsa man? Unsa? Inihap na lang ang imong mga adlaw, imok. May cancer ka, imok? Samot!
That's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!